Mayong hapon sa matag usa ka nato, malipayong pagsaulog sa adlaw sa atong buhi nga Dios ug welcome sa atong panimbahon diri sa Salitran Covenant Bible Church diri sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Doon na tay mga announcement before ta mag-start sa atong panimbahon. Happy wedding anniversary kay Brother Jerry ug Sister Doris Del Mundo nga nagsaulog sa ilang wedding anniversary ni ining si Manahuna. And then happy birthday kay Nanay Remy ni adtong miaging adlaw, kay Brother Jess ugma December 14. Happy birthday usab kay Kuya Ricky, attender nato ang iyang pamilya sa Bella Vista Mission Outreach, ug happy birthday usab kay Ate Leia Sisno ni adtong miaging simana. Kay Brother Jess Sisno ugmang adlaw. Ang atong year-end Thanksgiving karong sunod semana na December 18 diri sa Salitran ug December 19 sa Bella Vista Mission. And let us observe proper health protocol sumala sa gipahamtang nga balaod alang kanato. Amo usab kamong giimbitar sa pag-review sa atong podcast ni adtong miaging semana. Interesting kaayong mga topic, mga kaigsuunan. Last Thursday, it was all about the doctrine of purgatory with Pastor Jimmy Lee of the United States. Siya ang atong guest ni adtong miaging Huwebes, so please review that. Type the Christian Worldview Project sa YouTube. And then last Friday, with Pastor Rene Maramara, ang title sa podcast is Sola Fide or Faith Alone. And then next week, ang guest nato gikan usab sa US. This will be Saturday, alas 11 diri sa Pilipinas sa kagabhion, December 19. Ang topic is Truth about Roman Catholicism. Kini si Brother Tony Costa na ka-engage na kini sa una ni Robert Songenis, isa sa mga inilang apologist sa simbahang Romano Katoliko. And then atong iampo ang bunga sa pagsabwag sa Ebanghelyo ni adtong Huwebes didto sa Sitio Limbuhan, Papaya, Nasugbu, Batangas, usa ka remote island. Miadto ta taliwala sa mga paghagit sa ulan ug balod, nakaadto kita sa isla ug atong nasangyaw ang pulong sa Ginoo. Let us pray for fruit. So mura kadto ang atong mga announcement, mga kaigsunan, ug atong andamon karon ang atong kasing-kasing ug hunahuna sa atong pagsimba sa atong buhi nga Dios. Hinaot nga ang atong kasing-kasing ug hunahuna dili maglatagaw ni ining taknaa, kundi atong itutok sa atong buhi nga Dios ang atong kalag, ug hinaot nga makig-istorya siya kanato karon pinaagi sa iyang ebanghelyo. Manindog tang tanan og atong awiton ang tuburan sa panalangin. Tuburan sa panalangin, paawitang dughan ko, kaluoy mong walay hunong, among pag-aawiton. Tudlo imi sa pagkahayig, uban sa paghihog mo, sa balaan mo nga bungtod, kami mo tungas karon. Ikaw ang batong sandigan, among tigpanalipod. Bantayi kami kanunay, hangtod sa kahimayaan. Gipangita mi ni Jesus, samtang estranghero pa, sa kadaot giluwas niya, gihinluan sa sala.
dakong utang kabubuton sa grasya mo, O Jesus. Ang among kasing-kasing ibugko sa dughan mo. Nabati na mo, O Jesus, ang among kahuyangon. Silyuhi ang among dughan alang sa himaya mo. Tinuod gayod, O Dios, nga nabati namo ang among kahuyangon, nga kun imo kaming pasagdahan, mutalikod kami kanimo. Pero nagsaad ikaw sa Juan Kapitulo 10, versikulo 28 ug 29, You give us eternal life, and we shall never perish. No one can snatch us out of your hands. Busa amo ikaw nga gidayig ning takna sa kahaponon, amo ikaw ang gipasidunggan sa among taliwala karon, ug tabangi kami sa pagpamati sa imong ebanghelyo. Tabangi kami, O Dios, nga concentrated gayod ang among pagsimba ug dili maglatagaw ang among kasing-kasing ug hunahuna. Takos ka nga pagadaygon, takos ka nga pagasimbahon, O Dios, takos ka nga hatagan sa tanang dungog ug himaya, ug hinaot nga imong gamiton ang pagsangyaw sa imong pulong ning takna sa kahaponon alang sa kaluwasan sa mga wala pa kang Kristo. Mao kini among giampo ug gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. Manglingkod ang tanan, padayon natong dayigon ang atong buhi nga Dios, haduol, O Jesus. Inabuhi ko higala, di kanimo katupong. Sa pagpanaw ko kanunay, umandui ko Jesus. Haduol, O Jesus, haduol kanimo. Sa pagpanaw ko kanunay, umandui ko Jesus. Ang kasadya o kabantog, dili ko pag-ampuan. Malipayon kung mag-antos, kung ako kuyugan mo. Haduol, O Jesus, haduol kanimo. Malipayon kung mag-antos, kung ako kuyugan mo. Sa mga walog mandui, ug agata sa unos, ug sa ganhaan sa langit, O Jesus, kuyugi ko. Haduol, O Jesus, haduol kanimo. Ug sa ganhaan sa langit, O Jesus, kuyugi ko. Alang sa pagbasa sa kasulatan, atong ablihan ang atong Biblia sa Matthew chapter 13 verses 24 hangtod sa 34. Matthew chapter 13 verses 24 hangtod sa 34. Ang giingon diri: Unya misugwilon si Jesus kanilag laing sambingay. Ang paghari sa Dios nahisama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi didto sa iyang uma. Usa ni ana kagabi samtang nangatulog ang tanan. Usa ka kaaway ang miadto og misabud og liso sa mga sagbot sagol sa trigo ug unya mibiya. Sa nakatubo na ang mga tanom ug misugod na pagbuswak ang mga uhay, diha pa mailhi ang mga sagbot.
Ang mga sulugoon sa tag-iya miduol kaniya ug miingon, "Sir, maayo man unta ang binhi nga among gipugas apan diin man gikan ang mga sagbot." Siya mitubag, "Usa ka kaaway ang naghimo niini." Sila nangutana kaniya, "Gusto ka bang mangadto kami ug pangibto namo ang mga sagbot?" Siya mitubag, "Ayaw. Kaysa inyong unyang pag-ibot sa mga sagbot, basig maapil og kaibot ang trigo. Pasagdi ninyo nga ang trigo ug ang mga sagbot magdungag tubo hangtod sa ting-ani. Kay ingnon ko ra unya ang mga tig-ani, ibta ninyo pag-una ang mga sagbot, bugkusa kini ug ilabay ngadto sa kalayo. Apan tiguma ang trigo ug hipusa didto sa akong kamalig." Unya misugilon si Jesus kanilag laing sambingay, ang paghari sa Dios sama sa liso sa mustasa nga gikuha sa usa ka tawo ug gipugas didto sa iyang uma. Mao kini ang kinagamyan sa tanang liso. Apan sa pagtubo na niini, nahimo kini nga labing dako sa tanang tanom. Nahimo kining kahoy ug nanugdon ang mga langgam niini ug nagsalag sa iyang mga sanga. Si Jesus misugilo na usab kanila og laing sambingay, ang paghari sa Dios sama niini. Gikuha sa usa ka babayi ang igpapatubo sa pan ug gisagol sa balig tulo ka takos nga harina hangtod mitubo ang tibuok minasa. Si Jesus migamit og mga sambingay aron pagsugilon niining mga butanga ngadto sa mga tawo. Wala siya'y gisulti kanila bisag unsa nga dili pinaagig sambingay. Gihimo niya kini aron matuman ang giingon sa propeta. "Mugamit akog mga sambingay sa akong pagpakigsulti kanila. Suginlan ko silag mga butang nga wala pa hibalui sukad mabuhat ang kalibutan." May the Lord bless the reading and short meditation of His Word. Atong masayran nga sa pagsabwag sa Dios sa ebanghelyo dinhi sa kalibutan, si Satanas samtang nangatulog ang tanan, nangatulog ang iglesia, subo kay nga pamalandungon no, do na gyud ay higayon nga matulog ang iglesia, nakahigayon ang kaaway si Satanas sa pagsabwag og mini nga ebanghelyo nga gisimbolize sa sagbot nga kung tan-awon nimo mura pud og trigo. Doon na may sagbot sa Middle East nga ang pangalan darnel, nga murag trigo tanawon, pero inig tingbunga na, mailhan nimo nga dili gyud ay kadto trigo kay wala may bunga. Apan ang tinuod nga trigo mamunga. Natingala ang mga sulugoon nganong asa man gikan ang sagbot nga mitubo kauban sa mga trigo. Mitubag ang amo gikan kini sa kaaway. Mga kaigsuunan, mianhi si Kristo dinhi sa kalibutan, nagpugas siya sa ebanghelyo, pero wala madugay. Nagpugas dayon si Satanas og mini nga ebanghelyo nga mura pog tinuod tan-awon, pero dili tinuod mini. Kanus kini gibuhat ni Satanas, gibuhat niya dayon. Una nga dili tinuod nga miabot pag 1,500 years ay pa mipugas si Satanas og mini nga ebanghelyo, mini kuno during the time of Martin Luther, dili na tinuod. As soon as the gospel was sown, gipugas dayon ni Satanas ang mini nga ebanghelyo. So before Martin Luther, aduna nay mini nga ebanghelyo nga mikuyanap sa tibuok kalibutan. What happened during the time of Martin Luther was that mibalik ra ang iglesia sa tinuod nga ebanghelyo nga sulod sa dugayng panahon mikuyanap sa tibuok kalibutan. Pero salamat sa Ginoo kay iyang gibayaw ang mga reformers ug mibalik sa pagtulunan sa Biblia, tinuod nga ebanghelyo. Ug ang tinuod nga ebanghelyo aduna gayoy bunga, sama kini sa liso sa mustasa nga gamay kaayong liso pero pagtubo dako kaayo nga kahoy. Ang tanan makabenepisyo niini, bisan pa ang mga langgam manugtong niini nga kahoy. But pasabot ang tinuod nga magtotoo, musidlak gayod ang iyang testimonyo sa tibuok kalibutan. Sama kini sa igpapatubo kuno sa pan. Gamay ra kayo, jutay ra kayo ang igpapatubo, pero makaapekto sa tibuok pan. Ang Kristohanon mga kaigsuunan, aduna gayoy
igpapatubo nga makaapekto sa mga tawo sa iyang palibot, mahibaw-an gayud ang tinuod nga Kristohanon gikan sa dili tinuod nga Kristohanon. Hinaot nga ang iglesia sa Dios musidlak sa atong testimonyo, dunay ebidensya nga kita tinuod gayud nga Kristohanon. Unsa ang ebidensya? Ang bunga sa balaang espiritu, ang pagkabalaan sa atong kinabuhi. Ang walay ebidensya bisan pag-unsaon og angkon nga siya Kristohanon, dili siya tinuod nga Kristohanon. Munay klaro kayo, dili ang ba mao ang atong ebidensya, kundi ang bunga sa atong kinabuhi. Apil ang pulong, buhat ug hunahuna. Hinaot nga mahimo kining evident sa matag usa ka Kristohanon. Ilabi na niini nga henerasyon. Magampo ta. O labing gamahanan nga Dios, nagpasalamat kami sa imong grasya ug kaluoy. Nagpasalamat kami sa kamatuoran nga among nakatunan sa scripture reading. Nagtuo kami o Dios nga dili kini makawang, dili kini mobalik kanimo sa walay hinungdan. Busa among gipangayo ang bunga niini. Kung aduna may usa nga miangkon nga siya magtutuo pero wala gayoy bunga, hinaot nga ipakita nimo ang kamatuoran nga dili gyud siya tinuod nga magtutuo. Kay ang tinuod nga magtutuo aduna gayoy bunga. Ug tabangi kami nga mahimong mabinantayon o Dios gumikan kay samtang kami nagapugas sa tinuod nga ebanghelyo. Si Satanas nagapugas usab og mini nga ebanghelyo nga murag tinuod dili mabantayan dayon. Pero nasayod kami nga mini nga ebanghelyo gumikan kay dili kini mo resulta sa tinuod nga bunga sa pagkabalaan. O among Dios, among gipangayo nga imong panalanginan ang tanan nga pagpaningkamot sa imong iglesia sa pagsabwag sa maayong balita sa tibuok kalibutan. We pray for the nation of India, O God. Dako kayo nga nasod usa ka Hindu country. Apan ang evangelical Christianity, ang nag-angkon nga Kristohanon, 2% lamang. Wala pa gyud kami masayod kung kinsa ang Kristohanon sa baba lamang o kinsa ang Kristohanon nga tinuod gayod sa iyang kinabuhi. Among gipangayo nga mabaliktad ang kahimtang sa nasod sa India. Magpadala ikaw og daghang mga misyonary ni ana nga nasod ug daghang mga iglesia ang matanom ni ana nga nasod. Amo usab nga nahinumduman sa among pagampo ang among nasod diri sa Pilipinas, o Dios. Ang Pasko nga moigi sa ulog sa daghan kayong mga Pilipino, usa ka okasyon nga mag-reunion ang mga pamilya, hinaot nga dili mo kuyanap once again ang coronavirus, o God. Protektahi ang among mga kababayan, ang imong mga katawhan, o Dios, sa sulod sa imong iglesia. Ug among gipangayo nga imo kaming hatagan og wisdom ug pagpasakop sa mga health protocol sa among pagsaulog sa year-end Thanksgiving. We have all the reason to praise you, O God, to thank you tungod kay gisustinar mi nimo sa tuig 2020. Amo usab nga gipangayo nga imong ibubo ang imong panalangin sa among mga kaigsuonan nga nagsaulog sa anibersaryo sa ilang kasal, Brother Jerry, Sister Doris, sa mga nagsaulog sa adlawng natawhan, Nanay Remy, Brother Jess, Kuya Ricky, and Ate Leia. We pray, O God, that you will really minister unto them in your very special way. Ug among gipangayo ang mga podcasts ni adtong miaging simana ug karong sunod simana nga imo kining panalanginan, O Dios, ug magbunga kini og tinuod nga kaluwasan sa mga namati niini. Ang mga broadcasts namo sa Visayas ug Mindanao, hinaot nga imo kining padayon nga buligan, O Dios. Ang ministeryo sa mga OFWs, O God, we pray that you will bless that ministry, nga daghan pang mga kababayan namo sa laing nasod ang maluwas ug makaila gayud kang Kristo. Mulalum ang pag-ila sa among Ginoong Hesukristo pinaagi niini nga ministeryo. Salamat, O Dios, sa among pagpadayon karon sa among pagsimba, among gipangayo nga imong pahumuko ang among kasing-kasing. Andama ang among kasing-kasing, daruha ang among kasing-kasing, O Dios. Bui og tubig patambuka, O Dios, aron sa pagsabwag sa pulong nimo niini. Mutubo kini og bunga nga mulungtad hangtod sa kinabuhing walay katapusan. Mao kini among giampo ug gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen.
Mahimo na natong ilain ang atong mga halad ug ikanapulo alang sa atong buhi nga Dios, samtang atong pag-aawiton ang angkalag ko may kahayag na manindog tang tanan. Ang kalag ko may kahayag na, ug kalipay nga bugos. Ang kangit-ngit akong likayan, suga ko si Jesus. May kahayag nga bulahan, ug kalipay nga hilabihan. Naong ni Jesus ang nagsihidlak, ang kalag ko hayag na. Ang kalag ko nagaawit na, ug nagdaig sa hari ko. Nanimati si Jesus karon sa alawiton ko. May kahayag nga bulahan, ug kalipay nga hilabihan. Naong ni Jesus ang nagsihidlak, ang kalag ko hayag na. Ang kalag ko may kabago na, kuyog man sa Ginoo. May kalinaw kasing-kasing ko, nahanaw kaguol. May kahayag nga bulahan, ug kalipay nga hilabihan. Naong ni Jesus ang nagsihidlak, ang kalag ko hayag na. Ang kalag ko may kalipay na, may pagtuog maman. Ang mahal na panalangin niya, kanako ihatag. May kahayag nga bulahan, ug kalipay nga hilabihan. Naong ni Jesus ang nagsidlak, ang kalag ko hayag na. Magampo ta once again. Salamat o Dios sa kahayag nga imong gihatag sa among kinabuhi, pinaagi sa mahayag nga mensahe sa ebanghelyo, sa grasya sa kaluwasan diha kang Kristo. Among gipangayo nga ang natigom nga bahandi karon magamit gayod alang sa pagpalapad sa imong gingharian, sa pagsabwag sa ebanghelyo o Dios, ug padayon nga panalanginan nimo ang imong mga katawhan. This we pray in Jesus' name. Amen. Sa pagpamalandong nato sa pulong sa Dios, atong pag-ablihan ang atong Biblia sa Marcos Kapitulo 4, versikulo 8, and then mulaktod ta sa versikulo 20. Ang giingon diri sa Marcos Kapitulo 4, versikulo 8, apan may mga binhi nga nahulog sa maayong yuta ug miturok, mitubo ug namunga, may nanguhay ug tag 30, ang uban tag 60, ug ang uban tag 100. Ug unya miingon si Jesus, kun duna kamoy dalunggan, pamati. And then versikulo 20, ang giingon diri mga kaigsunan, apan ang ubang mga tawo sama sa mga binhi nga gipugas sa maayong yuta. Makadungog sila sa mensahe, mudawat sila og mamunga. Ang uban 30 ka buok, ang uban 60 ka buok, ug ang uban 100 ka buok. May the Lord bless the reading and meditation of His Word this afternoon. Sulod sa 4 ka semana or 5 ka semana atong gi-examine mga kaigsunan ang sumbingay sa atong Ginoong Hesukristo mahitungod sa magpupugas, and sometimes gitawag kinig sumbingay mahitungod sa 4 ka matang sa yuta. Ug atong gi-point out ni adtong miaging mga semana ang importansya ug nature, kinaiyahan sa mga sumbingay sa atong Ginoong Hesukristo. Ang sumbingay mga kaigsunan, aduna kanay
usa ka sentro nga leksyon nga gitudlo nga ri kanato. Ug ang pinakasentro nga leksyon sa sumbingay sa magpupugas mao kini ang kahibulungang pulong sa Dios nga mamunga gayod sa kasing-kasing nga tambok ug tabunok, kasing-kasing nga giandam sa Dios pinaagi sa gahom sa balaang espiritu. Apan sa tanang sumbingay sa atong Ginoong Hesukristo, kining sumbingay sa magpupugas, pinasahi kini gumikan kay ang upat ka matang sa yuta, sumbingay usab in its own right. So adunay tumong usab si Kristo sa matag matang sa yuta nga iyang gihisgutan niini nga sumbingay sa magpupugas. Una, kumbensihon ang mga bagang katawhan nga dili igo ang pagpamati lamang sa pulong sa Dios. Tungod kay daghang namati sa pulong sa Dios, apan wala maluwas. Ikaduha, ipakita sa mga katawhan nga jutay lamang gayod ang tinuod nga mga naminaw sa pulong sa Dios. Adunay tulo ka matang sa yuta nga dili maayo. Wala katubo ang binhi nga napugas ni adto. Usa lamang ka matang sa yuta ang tambok ug tabunok sa sumbingay sa atong Ginoong Hesukristo. So jutay ra gayod kaayo. Jutay ra gayod kaayo mga kaigsuunan ang tinuod nga namati sa pulong sa Dios. Usa-usab ka tumong niini nga sumbingaya nga adunay mga katawhan nga miangkon nga sila magtutuo kang Kristo. Taas ang higayon nga sila miangkon. Apan sa taas nga higayon ni ana mga kaigsunan, walay kabag-uhan sa ilang kinabuhi. Adunay mga tawo nga bato ang kasing-kasing, miturok kunuhay ug dali ang pulong sa Dios. Gidawat nila ang pulong sa Dios nga adunay kalipay, apan gumikan kay mabaw ang ilang kasing-kasing. Batuhon, walay yuta, pagsidlak sa adlaw, pagsaka sa adlaw mga kaigsuunan, nalawos dayon ang maong tanom. Ug ang usa-usab ka tumong sa sumbingay nga gihatag sa atong Ginoong Hesukristo, nga ang tambok nga yuta, wala kini nagagikan kanato. Ang yuta nga tabunok, aduna kini pagdaro nga gibuhat sa mag-uuma. Giandam kini sa mag-uuma, gidugmok ang yuta, gipino ang yuta, gibutangan og abuno, giandam kini alang sa binhi. Mao nga pagpugas sa binhi ni ana nga yuta, mitubo gayod. Ang balaang espiritu mao ang nag-andam sa yuta sa mga katawhan aron sa pagpamati nila sa pulong sa Dios, mamunga kini. So far, niadtong miaging mga semana atong gitun-an ang tulo ka matang sa yuta nga dili maayo. Una, ang yuta nga bantok. Nagdescribe kini sa mga katawhan nga gahi kaayo ang kasing-kasing, nga bisan pa og giwalihan sila sa ebanghelyo sa daghan nga higayon. Gumikan kay bantok ang ilang kasing-kasing, gisakmit dayon kini sa yawa ug ang pulong sa ebanghelyo walay epekto ngadto kanila. Ikaduha, atong gitun-an ang kasing-kasing nga batuhon. Paspas kunuhay kayo miturok ang yuta, apan wala kini mipadayon, gumikan kay mabaw kaayo ang yuta ug wala makagamot ang maong binhi. Ug mo kini ang nagasimbolo sa mga namati nga excited ra kaayo, impulsive ra kaayo sa nga tanan. Walay lawom nga pagdulot sa liso, gumikan kay mabaw ang yuta. Inigabot sa mga problema sa kinabuhi, mga inconveniences, gumikan sa ebanghelyo, mga paglutos, musurrender dayon sila ug mutalikod ug mubiya sa atong Ginoong Hesukristo. Ang tinuod nga nakabig ni Kristo mga kaigsuunan, aduna gayoy bunga nga makita. Padayon siya nga nangalagad sa atong buhi nga Dios, taliwala sa mga kalisod ug mga paghagit ug mga paglutos. Ang tinuod nga Kristohanon magapadayon gayod. Ug ato usab nga natun-an ni atong miaging semana ang kasing-kasing nga tunukon.
Kini nga mga matang sa mga tigpaminaw sa pulong sa Ginoo mas maayo kaysa sa katong unang duha, katong batuhon nga kasing-kasing ug bantok nga kasing-kasing. Ngano? Gumikan kay wala man gi sakmit dayon ni Satanas ang ebanghelyo nga natanom sa ilang kasing-kasing. Apan wala kini katubo, murag lawom pod ang naturukan sa maong liso. Apan wala kini katubo, gumikan kay natuok ang ilang kasing-kasing sa mga butang niining kalibutana, sa mga bahandi niining kalibutana, sa mga kahidlaw nila alang sa mga kahilayan niining kalibutana. So delikado de kaayo ang nakasabot sa ebanghelyo, murag nakadulot ang ebanghelyo sa ilang kasing-kasing, apan wala gayoy sinyalis nga namunga sila ug tinuod gayod sila nga Kristohanon, gumikan kay ang mga butang niining kalibutana nakatuok sa ilang kalag. Ang matag mag-uuma na sayod nga ang mga sagbot kinahanglan gayod nga ibton, aron ang mga tinuod nga binhi makatubo nga gawas nun mga kaigsuunan. Kinahanglan ato gayod nga gwardyahan ang atong kasing-kasing gikan sa mga sagbot, mga tunok, mga hibi-hibi, mga badyangas nga motubo niini. And this brings us sa ikaupat nga matang sa yuta nga atong pamalandungan ning takna sa kahaponon. Of the 4 types of soil, usa lamang gayod ang maayong matang sa yuta. Kadtong unang 3 ka matang sa yuta, walay pulos mga kaigsuunan. Ug hinumdumi ang pinaka-scope niini nga parable aron ipakita kanato ang excellence sa pulong sa Ginoo sumala sa pagdawat niini sa usa ka makasasala nga giandam ang iyang kasing-kasing sa balaang espiritu alang sa mensahe sa ebanghelyo. So adunay 3 ka bahin ang pagpamalandong nato ning takna sa kahaponon. Una, the characteristic of the good soil, ang kinaiyahan sa maayong yuta. Ikaduha, the presupposition of the good soil, unsa man ang gipasabot or gi-imply sa maayong matang sa yuta. Ug ikatulo, the various types of fruit of the Christian life, ang nagkalain-laing matang sa bunga sa Kristohanon nga kinabuhi. Magampo una kita. Salamat o Dios once again sa kagawasan nga imong gihatag kanamo alang sa pagpamati sa imong pulong. Among gipangayo once again ang imong pagdihog o Dios na sa pagbatbat sa imong pulong ning takna sa kahaponon ang mga makasasala maghinulsol sa ilang mga sala ug mudangup kang Kristo ug musalig kaniya lamang ingon nga Dios, personal nga Dios, bugtong Dios ug bugtong manluluwas. Mao kini among giampo ug gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. The characteristic of the good soil, ang kinaiyahan sa yuta nga maayo. Well, matud pa sa atong Ginoong Hesukristo, kini nga matang sa yuta mga kaigsuunan tambok, daghan kaayong nutrients, daghan kaayong sustansya. Kini nga matang sa yuta, giandam kini sa balaang espiritu, gidaro kini, gipino ang mga bantok, gibutangan og tubig, gibutangan og abuno. Ang poor result sa pagpananom mga kaigsuunan sa yutang bantok, sa yutang batuon ug sa yutang daghan kaayong sampinit ug mga tunok. Walay labot kini sa liso. Ang liso sa ebanghelyo mga kaigsuunan maayo, nagpabiling maayo ang mensahe sa ebanghelyo. Nganong wala kini makaturok ni adtong 3 ka matang sa yuta nga atong gitun-an na, walay problema ang liso, ang problema ang matang sa yuta. Nganong ang ebanghelyo dili modulot sa kasing-kasing sa daghang mga katauhan. Dili kini problema sa liso sa ebanghelyo. Ang problema anaa sa kasing-kasing sa mga katauhan nga gitamnan sa liso sa ebanghelyo. In fact, sa ebanghelyo sumala ni Mateo, gidescribe ang binhi sa pulong sa Dios ingon nga maayong binhi. And it represents the Word of God. Kini nga binhi mga kaigsuunan sa pulong sa Dios, gamhanan kaayo.
Mutuman kini sa gilaraw niini. Isaiah chapter 55 verse 11. Ang giingon dinhi. Isaiah chapter 55 verse 11. Ang akong mga pulong usab dili mubalik kanako nga kawang lamang. Tumanon hinuon niini ang akong tuyo ug mulampos gayod kini. So you see, matud pa sa Hebreohanon kapitulo 4 bersikulo 12, ang pulong sa Dios mas hait pa kaysa espada nga duha ang sulab. So walay problema sa pulong sa Dios. Kung dili kini makaturok sa kasing-kasing sa daghang mga katawhan, dili nato pakasadon ang pulong sa Dios. Ang atong pakasadon ang kasing-kasing sa mga katawhan nga bantok, batuhon og puno og sampinit, mga kaigsuunan. Matud pa sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17, faith comes by hearing or from hearing, and hearing by the word of Christ. Adunay tulo ka kinaiyahan sa maayong matang sa yuta. Adunay tulo ka larawan or description. Una, namati siya sa pulong sa Dios. Dili lang pisikal nga dalunggan ang namati sa pulong sa Dios, kundili ang iyang kalag, ang iyang espiritual nga dalunggan namati gayod sa pulong sa Dios. Mao nga miingon si Kristo sa bersikulo 9 sa atong teksto, ang adunay dalunggan nga igdulungog makadungog gayod. Wala gihisgutan ni Kristo dinhi ang physical nga dalunggan lamang. Gumikan kay daghang nakapamati sa ebanghelyo, bisan pa sa pagsibya nato dinhi sa kahanginan, daghang namati sa ebanghelyo sa ilang physical nga dalunggan. Apan ang ilang kalag, ang ilang espirituhanon nga dalunggan, nagpabiling bungol. Dili nila masabtan ang mensahe sa ebanghelyo. Gawas na lamang kung ablihan sa Dios ang ilang mga igdulungog. Ang mga tao nga wala pa kang Kristo, ang mga dili magtotoo, naturally mga kaigsuunan, ignorante sila sa mga butang sa Dios. Unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 14, binuang kanila ang mensahe sa ebanghelyo. Ang giingon diri mga kaigsuunan, apan ang tao nga wala magbaton sa espiritu sa Dios, dili makadawat sa mga gasa nga gikan sa espiritu sa Dios. Dili gayud siya makasabot niini og binuang kini alang kaniya, kay dili kini matugkad man lamang sa espirituhanong dili gayud siya makasabot niini ug binuang kini alang kaniya, kay kini matugkad lamang sa espirituhanong pamaagi. Ang tawo nga wala pagilihukan sa balaang espiritu sa iyang kasing-kasing, nagdumot gayod sa Dios. Sumala pa sa Roma kapitulo 8 bersikulo 7. Ang balaod sa Dios, wala siya nagpasakop niini ug dili gayud siya makahimo sa pagpasakop sa balaod sa Dios. Ikaduhang description sa maayong matang nga kasing-kasing, gidawat niya ang pulong sa Dios. Ang buti pasabot niini, iya gayong gigakus ang pulong sa Dios. Ingon nga infallible absolute authority. Nagpasakop siya sa pulong sa Dios. Absolute authority. Kung magkabangi ang pulong sa Dios ug ang tradisyon ug ang uban pa nga autoridad niining kalibutana sama sa atong mga ginikanan, ang pilion niining tawhana ang autoridad sa pulong sa Dios. Gumikan kay ang pulong sa Dios mao ang absolute authority. Unang Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 13, ang giingon diri, ug gipasalamatan usab namo kanunay ang Dios kaysa dihang giwali namo kaninyo ang iyang mensahe, namati kamo o gidawat kini ninyo, dili ingon nga iya sa tawo, kundili iya gayod sa Dios, kay ang Dios naglihok diha kaninyong mga magtutuo. Ug ang paggakus sa pulong sa Ginoo gidescribe kini ni Pablo, ingon nga holding fast.
kining mikapyot gayud og duro sa pulong sa Dios. Unang Tesalonica chapter 5 verse 21 ang giingon diri, sutaan ninyo ang tanan, ampingi ang maayo. Kaning giampingan gayud ang pulong sa Dios. Ug nakita nato sa Acts chapter 16 verse 14 nga si Lydia dili unta niya nasabtan, wala unta niya nasabti ang pulong sa Dios, apan giablihan sa Dios ang kasing-kasing ni Lydia. Buhat kapitulo 16 bersikulo 14 ang giingon diri mga kaigsuonan, usa ni adtong namati kanamo mao si Lydia nga taga Tiatira nga namaligyag panapton nga dagtum pula. Mahadlukon siya sa Dios ug ang Ginoo nag-abli sa iyang kasing-kasing aron sa pagdawat sa mensahe ni Pablo. Mausab kini ang among giyangungo sa matag adlawng Domingo, sa matag adlawng Sabado, sa matag adlawng Miyerkules, sa pagsibya nato sa pulong sa Dios dinhi sa kahanginan, nga ablihan sa Dios ang kasing-kasing sa mga katawhan. Nakita nato nga giandam sa Dios ang kasing-kasing sa tao aron iyang dawaton ang pulong sa Dios. Naturally, ang kasing-kasing sa tao bantok mga kaigsuunan. Naturally, ang tanang tao nga gipakatawo ni ining kalibutana, bantok ang kasing-kasing. Kung adunay kasing-kasing nga nahimong humok ug madinawaton sa pulong sa Dios, obviously kana nga kasing-kasing giandam sa atong buhi nga Dios. Independent ang pagpanglihok sa Dios sa kasing-kasing sa mga tawo. Sa theology gitawag kini og monergism. Wala kitay kontribusyon sa kapag-uhan sa atong kasing-kasing. Wala kitay gahom nga mibag-o sa atong kasing-kasing. Kung nabag-o ang atong kasing-kasing, that is exclusively the work of the Holy Spirit. Mao nga dalaygon gayud kaayo ang atong buhi nga Dios. Sa mga tawo nga dugay rang nakabati sa pulong sa Dios, apan hangtod karon wala gayud madutli sa pulong sa Dios. Banto kaayo ang kasing-kasing, ang atong mga pag-ampo ug ang atong paglaom nga ang Dios mupahumok sa kasing-kasing ni anang tawhana. Kung ang kasing-kasing sa tawo mahimong humok, tandugon siya sa balaang espiritu sa iyang mga sala. Maghinulsol siya sa iyang mga sala ug mudangup siya sa atong Ginoong Hesukristo. Dili kita makapahumok sa atong kasing-kasing bisan pag-unsaon natong pagpaningkamot nga magbinuutan kita. Ang atong pagkabuutan hugawng panaptong dinugan lamang atubangan sa Dios. Isaias kapitulo 64 bersikulo 6. Busa kung mabag-o man ang kasing-kasing sa tawo ug mahumok, ato kining pangayoon sa balaang espiritu. Well, ikaduha nga punto sa atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon, the presupposition of the good soil. Nganong ang usa ka yuta mahimong tambok ug tabunok? Natambok ra ba na siya ug iyaha mga kaigsuunan? Walay yuta niining kalibutana nga naturally good. Kinahanglang daruhon ang tanang yuta aron kini mahimong andam sa pagpugas. Sa susamang paagi, walay kasing-kasing niining kalibutana nga naturally good. Kinahanglang andamon kini sa Dios aron sa pagsabwag sa pulong sa Dios. Mahimo kining mabungahon mga kaigsuunan. Roma kapitulo 3 bersikulo 10 hangtod sa 12. Walay kasing-kasing sa tawo nga naturally good ang giingon diri. Kay ang kasulatan nag-ingon, wala gayoy tawo nga matarong, walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan namiya gikan sa Dios ug nahimo silang dautan, walay bisan usang nagbuhat og maayo, wala bisag usa, walay matarong, wala bisag usa. Walay tawo nga adunay katakos nga himuong matarong
ang iyang kinabuhi. There is no natural goodness in man, mga kaigsuunan. Bisan pagbatang gamay, dili na sapayan, tudluan sa pagpangaway, palaaway na gayud ka ng bataa. Dili na siya sapayan, tudluan nga musupak sa ginikanan, supakiro na gayud ka na, mo nga kinahanglang disiplinahon ang tanang mga bata. Walay tao nga naturally maayo ang matang sa iyang kasing-kasing. No. Gikinahanglan siya og bag-ong kapanganakan sa Tagalog. Bag-ong pagpanganak. Kinahanglang mataw siya pag-usab. Kinahanglan siyang mabag-o sa iyang kasing-kasing. Ug ang Dios lamang ang makahatag og kabag-uhan sa iyang kasing-kasing, sama sa gibuhat niya kang Lydia, nga giablihan sa Dios ang kasing-kasing ni Lydia, mga kaigsuunan. Ikatulo nga punto sa atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon. Ang nagkalain-laing matang sa bunga nga ibunga sa tinuod nga mga Kristohanon. Walay exempted. Lain-lain ang matang sa bunga, pero ang tanang mga Kristohanon mamunga gayud. Every Christian bears fruit. Ang usa ka tawo nga dili mamunga, dili kana tinuod nga Kristohanon. Ang giingon ni Kristo, mailhan ninyo ang punuan pinaagi sa iyang bunga. Ug kun ang bunga maayo, ang buti pasabot ang punuan maayo. Although every Christian bears fruit, given na kana mga kaigsuunan, nga ang tanang Kristohanon mamunga gayod, nagkalain-lain ang bunga. Matod pa sa sumbingay sa atong Ginoong Hesukristo, adunay namunga og 30 ka buok, adunay namunga og 60 ka buok, adunay namunga og 100 ka buok. Ang kaluwasan, ang Dios lamang ang nagluwas kanato. Ang Dios ang nagbag-o sa atong kasing-kasing. Ang Dios mao ang naghinlo sa atong record sa iyang korte didto sa langit. Apan sa atong pagtubo ug pagpamunga, mga kaigsuunan, aduna usab kitay responsibilidad. Dunay gisugo ang Dios kanato nga kita mahimong mainampuon, kita magtuon sa iyang pulong, kita musunod sa iyang mga sugo ug kita magbantay. Ug bantayan usab nato ang isig ka magtutuo sa sulod sa iglesia. Now, kung kugihan kita sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, kung kugihan kita sa pagtuon, kung kugihan kita sa pagbantay kanunay, syempre ang atong bunga mamunga og daghan. Pero kung ang usa ka Kristohanon dili kaayo kugihan, gamay ra pod ang bunga, pero dunay bunga. 30 ka buok, 60 ka buok. That depends upon our diligence in applying the means of grace in our lives. Bisan pa niana, mga kaigsunan, ang tanang Kristohanon mamunga gayod. Ang pagtuo nga tinuod mamunga gayod. Wala kita naluwas pinaagi sa atong maayong buhat. Epeso kapitulo 2 bersikulo 8 ug 9, kay tungod sa grasya naluwas kamo pinaagi sa pagtuo, dili kini gikan sa inyong kaugalingon kundili gasa kini sa Dios. Dili kini resulta sa inyong maayong buhat aron walay bisag usa nga makapanghinambog. So ang kaluwasan dili pinaagi sa maayong buhat. Klaro kaayo kana sa Biblia, apan ang tinuod nga luwas mamunga og buhat nga maayo. So dili faith plus works equals salvation. No. Faith alone in Christ alone equals salvation. Ug kana nga kaluwasan mamunga. Mamunga kana nga kaluwasan. Adunay alimyon sa maayong buhat. Adunay alimyon sa pagkabalaan. Ang tinuod nga tanglad, kung imo ka ng pugon, mga kaigsuunan, kung imo ka ng pisaton, muhumot gayod ang kahumot ni ana, gumikan kay tinuod siya nga tanglad. Pero kung sagbot ka na nga kugon, nga mura og tanglad pud kunuhay tanawon,
Kung imo siyang pisaton or pugon, wala gayoy humot nga aroma mga kaigsuunan. Subot pasabot, dili tinuod nga tanglad. Ang tinuod nga pagtuo, bisan pa og pugon siya og pisaton sa mga problema sa kinabuhi. Mga limyon gayod ang iyang kahumot, mga kaigsuunan. Mga limyon gayod ang iyang pagkabalaan. Matod pa ni Pablo sa Galacia Kapitulo 5, mamunga ang iyang kinabuhi og gugma, kalipay, kalinaw, pagka mapailubon, pagkaaghop sa iyang dughan, pagka maayo, pagtuo or pagka maminatudon, pagka mapainubsanon, pagka mabugnawon or mapailubon, doon na siya'y self-control sa iyang kasing-kasing. Ang tinuod nga pagtuo mo produce gayod og spiritual mind. At doon na gayoy bunga, mga kaigsuunan. Pamalandungi kini mga kahigalaan. Ikaw nga nagaangkon nga Kristohanon ikaw. Kumusta ang imong kinabuhi? At doon na bagayod ikaw bunga. At doon na ba'y ebidensya sa imong kinabuhi? Nga tinuod ikaw nga magtutuo? Nga ang imong kasing-kasing tambok og tabunok gumikan kay giandam kini sa balaang espiritu. Nagpadayon ba ikaw sa pagpangalagad sa Dios taliwala sa mga paglutos ug mga pagsulay sa kinabuhi? Aduna ba'y bunga ang imong kinabuhi sa tinuod nga pagtuo ug tinuod nga paghinulsol sa mga kasalanan sa imong sala? Kung wala pa higala, dili ikaw tinuod nga Kristohanon. Paghinulsol sa imong sala. Ang kuna nga ikaw makasasala og dili ikaw makaluwas sa imong kaugalingon. Ang kuna nga dili ikaw makahimong tambok sa imong kasing-kasing. Kung pasagdahan ikaw sa Ginoo, ang imong kasing-kasing magpabiling bantok, magpabiling batuhon, magpabiling tunukon. Wala kay mahimo higala. Mao nga dangop kang Kristo. Ang kuna atubangan sa Dios nga ang imong kasing-kasing gahi ug pangayua sa Dios nga pahumukon niya kini aron sa pagsabwag sa ebanghelyo sa imong kasing-kasing, mamunga kini og tinuod nga pagtuo ug paghinulsol sa kasalanan ug pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo, pagpakiluoy sa atong buhi nga Dios ning takna sa kahaponon higala. Dili kaniya balibaran, dili kaniya abugon, kung muduol ikaw kaniya ning takna sa kahaponon, magampo kitang tanan. Salamat o Dios, gumikan kay dili ka mopakyas sa imong saad o Jesus. Nagsaad ikaw nga ang tanang muduol kanimo dili gayod nimo balibaran, dili nimo isalikway, dili nimo abugon, dili ikaw mopakyas sa imong saad o Dios. Busa ang makasasala nga gitandog karon sa balaang espiritu sa iyang kasing-kasing. Hinaot nga mudangop kang Kristo ug sa pagdangop niya kang Kristo, maangko niya ang grasya sa kaluwasan nga imong igahatag kaniya nga libre o Dios, walay bayad. Mao kini among giampo ug gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. Alang sa katapusan nato nga himno atong pag-aawiton ang dili siya mopakyas. Manindog kitang tanan. Ang mga higala ka may kapakyasan, di mo pakyas si Jesus, gimahal ka niya. Di mo pakyas siya, ang Ginoo ta. Langit yuta mawala, pabilin si Jesus. Bisan pa kun may unos, hangin mabangis,
Palandungang naa siya, ug buligan ka. Di mo pakyasya ang ginuota. Langit yuta mawala, pabilin si Jesus. Sa takna nga mangit-ngit, ug mamudan-ab, si Jesus sa ligilang, kay siya may gahom. Di mo pakyasya ang ginuota. Langit yuta mawala, pabilin si Jesus. Magambuta. O Dios, salamat sa imong mensahe ning takna sa kahaponon, ug nagtuo kami nga gamhanan ikaw nga mupahumok sa bantok nga kasing-kasing, mutangtang sa batuon nga kasing-kasing, mutangtang sa tanang mga sagbot sa among kasing-kasing, aron ang pulong nga napugas ning takna sa kahaponon mamunga gayod. Trabaho kini nimo o bala ang espiritu, ug nagtuo kami nga ang pulong nimo nga napugas dili mo balik kanimo nga kawang. Mao kini among giampo ug gipasalamat ang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. Daghang salamat sa pagtambong sa atong panimbahon ning takna sa kahaponon. God bless us all.